Karon adlaw sa Huwebes sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa kanunay, ang atong paghigugma adunay kondisyon. Higugmaon nato ang usa ka tawo kung magkaparihas ang atong mga gusto ug dili gusto o kung mubuhat siya sa mga butang nga buot natong ipabuhat kaniya. Basta lang makaabot sila sa atong sukdanan ug mga gilauman, higugmaon ug tagdo nato sila. Apan kun adunay dili makaabot sa atong sukdanan, bawion nato ang atong gugma ug pabor. Maayo na lang alang kanato, dili ingon ni ana ang paagi nga ang Dios nahigugma kanato. Ang gugma sa Dios walay kondisyon ug halapad. Dawaton niya ang tanan nga magkinabuhi diha sa iyang gugma. Gihatagan kita niya sa iyang mga kasuguan, dili aron dugangan ang atong mga palas-unon, ni masakpan kita diha sa atong mga kasaypanan, apan aron matabangan kita sa pagtubo, aron masuod kaniya. Ang Dios wala mahigugma kanato tungod kay nagmatinumanon kita sa iyang mga kasuguan, hinuon, gipakita nato ang atong paghigugma alang kaniya, ug mitubo kita diha ni anang maong gugma, pinaagi sa atong pagtuman sa mga kasuguan. Bisan dihay mga higayon nga malisod ang pagtuman sa mga kasuguan, sa katapusan magdala kini kanatong kalipay tungod kay tabangan man kita nila nga mas masuod ngadto sa Dios ang tinubdan sa tanan natong kalipay. Pamalandong. Sa akong paghigugma sa akong isig katawo, mihimo ba usab ako og kondisyon? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro ug miingon, "Mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini ug motuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tawo, mipadayag nga gidawat niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo sama nga kita iyang gihatagan niini. Wala siya'y gipalabi tali kanato o kanila, giputli niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Busa nganong palaguton man gayud ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga magtotoo ug mga palas-unon nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo pagpasan. Timan ininyo nga sila sama kanato nagtuo ug naluwas pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe ug kang Pablo nga nagtaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. Pagkahuman nilag sulti, miingon si Santiago, "Pamati kamo mga igsuon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila ug katawhan nga alang ragayod kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong pabarugon ang napukang balay ni David. Patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako."
Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Ug si Santiago mipadayon pagsulti, ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios ug nga likayan nila ang pakighilawas ug nga dili sila magkaon sa bisan unsang mananap nga gituok ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinaguga matag adlawng igpapahulay ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, awiti ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ingna diha sa mga nasod, ang Ginoo Hari, naghimo siya nga malig-on sa kalibutan aron dili matarog, nagamando siya sa katawhan uban sa kaangayan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.